Nailhan sa Police Station 4 ang responsable sa pagpusil patay ni atong Indian National nga naningil lang sa iyang mga gipangpatantuhan sa may iba basak ka Lapu-Lapu City ni atong Biyernes sa buntag. Batod sa hepe sa Station 4, Police Captain Juan Capasio, may mga saksi silang makatumbok sa gunman tungod kay wa kini magtap-tap sa naong dihang gipusil ang 29 anyos nga biktima nga gila sing Gagandip Singh. Giklaro sa hepe sa Station 4 nga personal grudge ang motibo sa mong krimen. Nagdumili lang una sila pagbutiyag sa pangan hangtod nini nga ma-file na gyud ang kaso ugmang adlaw. Na ini-identify bali gi-describe siya, so pag among gipatan-aw sa among mga picture gi-identify niya ang kuan ang gunman. Kunya pag validate namo previous day nga month of August na sila nagkakuan sila kalali sila niya.